Usa ka ex-convict patay sa pagpamusil sa barangay Bangkal, Dakbayan sa Lapu-Lapu karong udto. Adunay live update si Luan Mirondina. May Yes, Bob, daw sa nagtubag karon ang mga insidente sa pagpamusil nga hitabo sa nagkadayang dapit sa lalawigan sa Sugbo. Labing awahing insidente sa pagpamusil nga hitabo sa barangay Bangkal, Dakbayan sa Lapu-Lapu kaganihang udto. Igo na lang sa paghilak ang mga kabanay sa biktima samtang nagsudong sa patayng lawa sa 30 anyos nga si Richard Inot nga nahagba na sa yuta. Namaligya og barbecue kaganihang udto si Richard uban ang iyang live-in partner ug ang iyang manghod nga si Rasmin sa sitio Puol, Barangay Bangkal. Dihang kalit lang mihunong at ubangan sa ilang barbecuehan ang duha ka wa mailhing lalaki dayong pusil sa biktima. Anak ko, nagkuhan ba? Sa tawag ka na? Akbo, insa na? Oh, nangyana ako ya. Kaya buong ko naman ni kuan, buto. Oh, nagipusil mo siya. Padaghan. Dayon. Kuan ni sakay din to. Balik ang kuan ni ato na nagpusil. Daling nakasibat ang mga suspitsado paingon sa Barangay Mactan, luwan sa motorsiklo. Gibutyag sa igsuon sa biktima, nga niadto lang miaging tuig nakalaya si Richard tungod sa kasong robbery. Ang Station 5 sa Lapu-Lapu City Police, blanco pa sa posibleng mga responsable sa krimen. Amo lang i-check ma'am, i-confirm lang naman kung sa record ani dito. Kaya basta may kuan diri sa igsuon nga nakalaya lang ko na ni last year. Actually, Bob, kining nahitabong pagpamusil sa Barangay Bangkal kaganihang udto, ikaduha na kini nga insidente sa pagpamusil sa Dakbayan sa Lapu-Lapu kay kagabi may insidente usab sa pagpamusil sa Datag, Maribago din ang biktima giila nga si Ryan Ponce 33 anyos. Gikataho nga bag-o lang kining mikanao gikan sa iyang auto dihang gipusil kini sa duha ka wa mailhing mga lalaki nga luwan usab sa motorsiklo. Kalambigitan sa illegal nga drogas ang usa sa mga anggulo nga gitan-aw karon sa kapulisan. Ug so far, Bob, mao kada ang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas, Bob. thank you so much, May, sa imong live report.